I will show you guys. I'm cooking for lunch. Look at this, guys. Ano yan, guys? Dab. Yan. Inano ko muna sa kuwan. Ito ang lunch namin ngayon, guys. Binabad ko muna sa suka. Yan. Dab yan, guys. Ito ang dab. Dalawa na pala dab. Yung kalapati. Tapos itong maliit, yung pugo. Ito ang pugo. Ito ang pugo, guys. Maliit yan siya. Yan. Tapos ito malaki-laki, konti. Yung dab. Yan ang kalapati. Okay, samahan niyo ako, guys, magluto ngayon, guys. Ayan. Ito na ang mga ko, guys. Ayan. Ayan. Garlic, green pepper, garlic, luya, tomato, onion. Okay, guys, samahan niyo ako, guys. Ako ko ilagay yung ko. Okay, magluto na tayo, guys. Yan ka muna.
sa next video po. Bye-bye. God bless us all.